Nagmam siguro ato yun. Patimpla ka Lord ti kape mo. Kaya mo dapat biskwit na. Tantaman mo niya direksyon mga babae. Kinantaratan nyo ti kung mga babae ah. Bumusik. Karen! Apay! Timplahan naman na busing kahit ko pa maminsan. Ay, durbag ka ako. Kanak pa itikwan. Ti... Biskuit na. Durbag ato. Sige! Sumanao ka lang. Nanti ko kita basa ta. Un-una may inawan. Biskuit na. Biskuit pa nga. Durbag magkakape. Biskuit ka. Yung malulubatan. Sayang dagiti kape. Nalaganing kat kinangisit nga kape ajayin niya. Dapat ti kape gisang wanan na nang sakit ti dati kuana tanangisit nga kape kainan sa didagatas na. Agay kami nga babae. At manila yalan tuyaw. Marwam aja nga patpatin ba ti kape. Marwam aja nga babaeng. Ito po yun. Pagpabirok pa iti biskwit. Nakabadbadabag yung mga babae. Imbes nga para kanyak lang ko mati biskwit nga. Limlimling ko nga may maisan kay. Kukay ka man nga babae. Nugnagin ka. Nagnakmam siguro ato yun. Timpla ka Lord ti kape mo. Kaya mo dapat biskwit na. Tantaman mo niya direksyon mga babae. Kinantaratan nyo ti kung mga babae ah. Madam, di kape. Bayag ka mawat na ng panam. Di sumta. Paano mo kwa? Makakapi na ko. Kabaybayag ka kitdi. Dapat ganun kapitan na ki. Ha? Nagtipla kami. Awang ngargatas na ata. Apay duduwa. Tingnan ko duduwa ah. Agitid ka nga rin kurang pay. Kapay pili ka. Papaala ka lang kapin na biskwit. Di kang nagpayata. It was at this moment that he knew. He fucked up. Agad takilang. Agad takilang. Dugyat. Ba! Pinagdi mo pa nang igwam! Dugyat. Umalok to ba yato. Agong mo ito ba? Dugyot ka! Dugyot ka na eh! Patinila ka lang kasi! Marwam kang nagdugyat niya. Nakapanganmi lang take. Ay na, yun na. Ay, yan! Itak kinip na, nakitab na. Anyalasan na.